What's up, Super Bam? It's me, Super Migubay. Magawa tawag video karon a day in my life. Not a challenge edition. So, mani karon, Super Bam, gikan ko nang natulog, nagmata ko, nagpinsar-pinsay, unsay buhaton nako ni ening adlaw kay Domingo mani og wala ko ni trabaho, kay rest day og adlaw po na sa tong Ginoo. Sa diha nagbakon ako, nagpaangay sa akong habol, pinaabti kapag piklo kay napatay buhaton sa buntag before ta mo ato sa church. Nani atong padayon ni atong gibuhat sa Super Pam. Kaya ang ato kung higdaan dapat limpuhan mo na nato atong hiposon. So mo ni sa Super Pam, magpakaon ta ning unsa lang dagoy ngalan ning mga langgama ni nga di man kabalo manglupad, maghulat ra man sila aburan. Chicken ni chicken. Chicken wings. Ay, balo na laman. Basta mao ni akong daily routine diri Super Pam kada buntag, magsigig pangabot ni mga chicken. Og napa ni sa chicken sa pikas kay akong gitanggungan kay kapoy manggod kayo magsigitag kuan anang mga ireng, mga manok nga siglabok-labok kay nya maunsa na lamang pud ba mga samad manggod madaot manggod ay na. So mo ni akong gipadayon ang pagpa-feed sa feed pag-abot sa mga manok ba. Una diha mga manok na kung jutay gud kaayo igo-igo ra gud nga natay mahikap-hikap og natay kinahanglan ng kanon og kanang wa na misud-an nga kuan bulad magdaginot trabay pod mig manok diri sa amo dili sa pagpanghinambog pero gagmay pa papoy madaginot. So kanimo sa iba na ang iro na mo og si Chikay mo ni kung kuyog mo adto ko diha sa ubos ug na akong gidala kaning feed sa sa among isda nga tilapia nini ubos sa among balay kinahanglan magyapon silang pakanon kinaamang gupon itiya ni mga isda. So naglakaw-lakaw na ko diha padulong sa gamay pong punong. Gamay ra po siyang punong badim. And ara ko po isda ko makita niya ako nang gibutang diha ang kuan. Lisod man kayo magkamera kamera tanga kanang do palayo ba. Ako na lamang gi-POV na lang ato ang style sa pagunit sa camera kaysa unta man nga wala man tay cameraman nya wa pa putay income sa pag-vlogging di antos. So karon nagpadayon na lamang puta kay kanigud lagi taong kita rang usa nagpuyo aning balaya di manilhig puta malimpyo puta abi pa lang di ta kabalo di ba Super Pam kanang pagpanglimpyo mo reflect ra man pud sa atong kaagwaling kay kung unsa ta manulot yun ana pud na ato ang pamaagi sa paglimpyo sa atong balay. Kung ang atong panulot sa atong lawas diha makita sa mga katawo no ana pud na mo reflect pud na sa ato ang panimalay. Kung limpyado kag pagkatawo sa imong panulot o sa imong gawi limpyado kag balay di ra na kinahanglang ilibak-libak pag istorya gunsalan ka di ba. So mo na nagpadayon ko na kung pagsilhig kay tigyong hugawan ni nga mga palibot kay daghan man gupog ang kahoy ni among balay nga nagtindog nga mga mahugaw ni man ni siya nga kasog managko na siya nya maka binggit po kag big fish charis ha ba to magamit na ing kasog makapatukod tag balay pong laing balay nga kanananay mo atiman nato charis rago kaayo wala kong dimules ay sorry nangalot ko taan na kay nang nangita mo guton tag daspanan nambot asa dagway pero wala ko kabalo nga des kung uluhan agad nga gina ko nawong narao nakit-an ra gyud ako na dugay nya magpadayon lagi ko sa pag kuan hanang pag sayangalan ani kanang ganing managsilhig gani dai sorry na god padayon sa pagsilhig ang person para mahimo gyud tawong limpyo ang among palibot kay ang limpyo nga palibot is safety. Alright, sige. Padayon ta sa pagsilhig kay medyo dako pag tawo ni atong silhig kay kita ra magong usa di wa tay nakabang manilhig. So panahon na nagway pod para mangita tag partner para makapanilhig. Charet na gyud kaayo mangita tag partner para na makapanilhig. Unsa naman na dili asawa gipakita katabang. So mo na padayon ni sa trabaho kay anang Domingo maguni siya Super Pam nya kanang kinahanglan pud tawo sa church ini kuman ani napatay ang sarang itong trabaho ani basta nalimot na ko so na padayon lagi ta sa pag trabaho pagsilhig-silhig kay kana good laging maglimpyo lagi gyud kay para panapud na ang ubang sagbot Super Pam kay hangin-hangin ang gupog kuno ni among palibot mamasok na pud na lalo man ang kabulakan na mo diha sa ringalan na yung bulakawa ko kabalo comment na lang shout out comment section charits muna ni siya nagsigire tag paday panilhig ani inagad lamang kung sa tamahuman basta padayonon lang yun nato sa pagsilhig silhig there silhig here silhig are everywhere dahon there dahon here dahon are everywhere balo sana kung gisote so magpadayon na gyud sa atong trabaho kay ang atong trabaho bisan unsa ka simple sa unsa ka kuan basta kato ra hinahinayan mahuman ra man gyud na sa naabot na ko aring asa ra ni dapit akong sinilhig ang importante nakasilhig gyud ko og nakuha-kuhaan ang mga sagbot nga dahon nga nitugdon sa among tugkaran kay kinahanglan mo na siya silhigon kay kangilad po kayo di ta man lihig ani atong palibot na unsa na
padayon kita sa pagsilhig kay kinahanglang limpyo tan-awon ta og di halom mo gaway pud na atong uli nato gikag trabaho nga kana atong balay limpyo dili ta ma-stress og samot kaysa trabaho stress man kuno hay ta. Ambot nga na pong ma-stress sa trabaho nga trabaho man na mang-income man ta pero sa dayon na lang gud anaon man gud kuno ay kuno na sige sa pagpadayon tag panilhig ha padayon jud tag pagpanilhig padayon jud silhig na gyud padayon ug kana siya da super pa mo na yamahang tugkaran diha man nagduan ng mga iro diha maglagas-lagas ay ang mga iro muna po na iro nas unahan o galing ko ng iro nga si chikay ba na si Bana muna among halayan diha sa perpam ko manang maglaba ko diha ako manghalay kay diha magud direct ang sunlight charis ang sunlight baka nang kayag sa adlaw diha siya motugpa di yung kuan kanang so kung kuan ragod ka nagong diha kung manghalay kanang maling kuan ngon nga mga laba ba diha manghalay dayon kuan di apod mamala so atong padayonon itong trabaho wala silhig inakam ni ako mga silhig jud daman silhig sa walay paghunong papadayon lang gyud kay saon na lang gyud tawon taan nga kita ra mo usa na puyo aning balaya di padayon naman ta sa pagtrabaho banat jud banat dodong banat sa pagtrabaho sige ang daspan kuha ang daspan banate okay so pagpadayon ra gyud nato ani super pam nagpakaon nako ani mga kani kong lambing kay mga iring ba o kani silang kuan si Isno si White og si Chelsea man yung mga iring-diring at ibalantay taon para walay balagtok nga masigdool na itong balay. Yung sa silong po, nagpakaon po ko ni Chika yung ibanan mo na akong iro dire. Yung katong sa usada dito ako ang gihiktan. Kay dangan man kayo mas panglagas og manok niya. Hindi po ito ko bunang manok. Kay iro kung lamang po tawon. So di super pa mo di anak ko magpadulong ako sa pagpanglaba kay kinahanglan ang po na itong labahan na itong hinubo kay o man po tayo labandera, di man po tayo mag-hire og labandera kay katawon na atong income taon, igo-igo ra taon na to. Makapamalitis panginahanglan sa matag adlaw og kuan sa atong panglawas jar. So diha super pam naglaban ako sa akong uniform kada adlaw. Gapong adlaw kay trabaho man ang labak sa akong uniform kay kinahanglan magutang mag-uniform og puti nga t-shirt sa atong trabahoan kay kun di ta magputi og t-shirt ay wa gid tay nadulaw ana wa ta nagsulod og palisero sa ato ang workplace o nya kaning baby pod ipal pugkan siya sini ang gituha kang akong kamera maong nay usahay maputol kay iya namang gi-off nampod siya sariling mundo ning baby o abi kay nakita siya sa kamera tanaw pod siya pagod ba mo ram po siya KSP kapita KSP kulang sa pansit ay sorry nung kabana tayo taglabay ni sa profono kay kinahanglan mo ganatong labahan ni atong mga bulingon kay magraghan ng buling og laba lisod ta taglaba kay mahurot pa puto og tubig ug mag tagsaka sako na itong labhanon. So ato lamang dyan ang hinahinayan kanang kada wash and wear lang gud ta kanang inig tayo makuan masulot itong labhan ding lain na po ding sulutin laban na pod ana araman na siya ba para dili mapasubog at atong trabaho o dili madugangan ang ato ang obligasyon padayon lang gyud ta super pam and by the way thank you sa pag-support sa akong Super Mega My channel og kuan lang padayon lang ta although di man kay ko maka-upload sa mga pila ka adlaw kay busy gud lagi sa trabaho niya kani po akong balay in tawon pagkalayo kaayo cell sites og dead spot kaayo sa signal og sa internet so ngayon lang kun ninyo og dispensa akong super pam diha di kay ko maka-upload but still padayon lang gihapon ko sa pag-vlogging kay kinahanglan man gud nato nga mag-vlog ta para bisan mo dili ra gud ta mag-aim nga maka-angkon ta og unsa man na kwarta ba importante lang natay diary nga makita nato batong pagkabatan-on else kung magulang na ta makita nato kung unsa ta saon na ba sa takatambukon unsa taka pobre so padayon lang super pam dihan ang halay na ta sa mga gamit tawon kay tilan wala lagi putik halalay lagi kinahanglan nagdugoy ni salam ba so padayon to sa paghalay sa super pam kay ang diha lang ko nagdiha nga lugar lang ko kuan kanang naghalay kay direct sunlight mungod siya makita kaayo then dali siya mamalay naghapon basta sakto ra adlaw pero og dili gani siya mainitan kay diri niya maghamog-hamog ra expected na gani siya malakay gani among lugar di pud sa pagpahinabog bugnaw ra baya pod mo ra pug bagyo ay balo wala pud ko makadetermine sa kabugnawon basta bugnaw di siya diri sa amoa
So sa makausap pa super pa mangayo lang ko ninyo og dispensa nga di kay ta maka-upload og mga videos. So bisan magama lang ko og mga shorts nga videos para bisan once a week or twice a week. Ako lang yung paningkamutan din sa super pam then naligo na ta kay human na atong trabaho. Dayon human na magtimo-timo na ta dayon mo ato sa church dayon dito na. So mo na siya super pam. Muna ato ang daily life, not a challenge edition kay wa mo pa yung challenge nako nga pagamon ko og adi na life challenge. Ang ako lang is nagama lang kog video para makita ninyo unsay akong buhat sa matag adlaw. So kani kay Domingo ni siya mo akong gibuhat og madomingo diri sa mua kay katong magtrabaho ko wala man kay di mo ko manilhi kay maglit naman kay ko sa oras ana gud kay medyo mudto na pud ko makamata kay kanilaging hago kay tas trabaho. No, ato lang is nagpakatinuod lang pud ko ba. So mo ni siya super pa man akong trabaho. Domingong adlaw. Matag kaligo. So padulong na ta nang manimo. Wala putay para makakuha na punta ba. Nasulod akong tiyan dayon makapadayon na ta sa atong sunod nga tulumanon. Ang pagtimo. Okay, so mo ni siya super fam na nagtimo na ta. Duha ka pan ra ko dayong duha ka kuan anang duha ka hotdog, upat ka hotdog, duha ka pan, fill in ang duha ka hotdog sa usa ka pan. So mura na siya ang akong na-share karon nga week or this month. So salamat kay sa mga super fam nako diha nga walang sawa nga sa pagsuporta nga naarang gyud mo until now. Bisan pila na ko katuig nga vlogger, nag-vlog unless wala bisan wala pa ko income ang ako lang papadayonon lang Japon ta. Have a safe day and God bless to all of us. Thank you and thank you. I love you all super fam and God bless as always. Babu. Buyers. Thank you ng marami. Thank you.